morning and then welcome to my YouTube channel! Ako lang i-share sa inyo guys. So karon ako buhaton, mag-unbox ko og mga gifts. Di ko kalikot bayot. Ay sa, kanama ko kay candy. Mag-unbox ko mga regalo para dali ra kay kung gifts dito kalitok sa amo maling oy. Di bitaw mag-unbox ko din i-share na ko kung sa akong mga dawatan gikan sa akong mga Bisdak family. So from the bottom of my heart, thank you so much sa inyong mga regalo gikan kinasing-kasing. Charot. Today, nara sa mahiwagang bag ang akong mga regalo na nadawatan ako gahapon. Once again, Bisdak family, thank you so much. So mag-start na ta guys. Number 1, char, muna mag-unsa. Wala lang, kanang happy lang kayo ko i-share sa inyo kung saan akong nadawatan. Ana lang good. Oo, tag-isa. Akani siya, murag wala siya sa box. Oh, nara siya guys. T-shirt. Yay! T-shirt. Bayot. O gikan isa akong palalabs na ko nga friend nga si Dai Joyce. Dai Joyce, thank you so much sa imong Giordano t-shirt. O manghinaot ko nga maigo ni sa ako ano. But anyway, thank you. Thank you so much. So mura ni siyang unbox nga wala na po nag-isa box. Pero okay lang ngayon mabuot na sila. And then next. Tadam! Merry Christmas. Happy na mapudno ng Christmas. Laoy. Gikan to ni siya kan Dai Beth. So nag-celebrate po siya birthday together sa ako agahapon. So kami duha. Kani siya gikan ni siya sa iyaha. So ato siyang ablihan. Pero sa iyang pagkaputos ba, murag ihatag ni o dili kay grabe makay mga scotch tape. So ato na siyang jubaon no kay ngano grabe kay siya pagka scotch tape no. Ay lahi na gid siya. Daibet, unsa man gid siya Daibet? Ihatag nimo ni or dili? Sa pilitan ra baka hatag ani kay murag di man ni mablihan. Grabe man ang pagka scotch tape. Anara. Sere! O di ba na koy mangkuskus sa talib. Na koy Alia. So Alia, actually guys, akong tuwalya diri almost 5 years nagikan na siya sa akong Mother Earth. And then ang iyang kaputi sa una as in puti karon nalagom na. Dili siya lagom hanga kanang lagom na di ko kabalo mo laba. Nilagom na siya tungod sa kadugayon o din wala sad koy kuan nga ako na siyang ilabay kay gikan magula siya sa akong mother. At least bisan layo akong mama na arag yapon siya sa akong kililan kanunay. I love you mama. Ay, dili ko tulo ako luha. Bitaw actually guys gikan na saya memor ako once gali mo care ko gamit Diyos ko labi na kanang mga importante kay sa akong kinabuhi. Balag unsa na siya kadaan dili gina ko na siya i-baylord. Dili na ko na siya ilabay. So ang tuwalya sa akong mama nalagom na siya sa kadugayon dili sa lagom nga hugawan ko excuse me. Love you mother. I miss you. So nana koy sorry. Nana koy extra time tonight eh. So ang ikatulo char wala gikorek. Oy. Dimitaw ka nang happy lang kayo kabang ako'y madawat na gikan sa imong mga special friend. Gikan sa imong mga friend nga dili mga tridor. Balag kana magong barkada or friend. Normal naman guna sa mga inana nga nailibak gamay pero at least dili kay siya sakit. Pero once ka nga barkada nga tridor kana lahi na siya. Pahawa na lang gyud. So ang ikatulo kabalo ko nga Adidas siya pero kabalo unsay style gikan ni siya kang Joy gyapon. Thank you Joy nga nagmaoy gyapon. Dai thank you so much sa imong gift dai so ako siyang ablihan. Unbox nga walay box. Ala ka. Dang. Sa manalanis sweet shirt. Oh, thank you Dai. Bugnaw kay siya sa pamanit Dai. So bugnaw gid akong pamilat ani pag magsu. Alay bongga siya na siya partner bayot. So mahulma tong talip ani. Nara. Yay, thank you Joy. Thank you Dai Joy sa imong regalo nga Adidas nga. Unsa ni siya? Murag pang sports. Basta mo na to siya. Thank you sa inyo. So ang ikatulo wala ka, refrigerator, makasunod ani. Refrigerator or washing machine. So, inani siya ka-cute, no? Gikan ni siya kang Dai Ponyong. Thank you so much, Dai Ponyong. 1, 2, 3, go! Wala, sa manipula. Ala! Panti ka pula, wag mo gialang-alang, oy. Ay, kanis siya, pag uli ni Pinas, kung kinsay maghubog sa kusinina, color pa lang sa panty, wala, silawan, kadagan, paduuloy. Sidlit-sidlit, tanan. Kandi kay pangkuan kani ba pangkatre gid ni siya ba. Ay thank you Dai. Panty nga pula, kauban sa manok nga pula. Thank you so much Dai. Thank you. Abi na ko washing machine ang sulod. And the next program is goes to Charnang. Bulldozer sunod ani. Sureness ko. Kung dili bulldozer, helicopter. Ala! Oh, di ba? Money bag, bayot, oy Ginoo ko, may lang Lord, oy Ginoo ko, may lang unta mo success ko sa akong pagka-vlogger. Money bag bayot, but actually ako na ni siyang gisuot pero happy lang gid kayo ko kay ngano pangandoy gid ako ni siya pero kana laging gusto nimo siya mapalit before pero napakagigahinan so wala pa kay hindi pa ka-afford. So at least si Dai Punyong iyang giregalo sa ko, di ba? Sakit.
Actually ako na ni siya gisuot kahapon. Wala lang, happy lang jud kayo ko nga kana bitaw na kay gusto bisan gamay lang siya nga butang pero naa na bitaw sa imuha, lami kaayo sa feeling oy. So dai punyong love dai punyong salamat. Jade, money bag necklace. Thank you. And then the last program. Kani mangandoy gyapon ako ni siya ba. As in gyud kay gamit gyud kayo ni siya. Then ako dili mapuko ingon nga singer. Kabalo lang ko mo kanta pero ganahan jud kay ko makakita bitaw ko ginani. Tada! Live broadcast equipment. Alo, thank you so much kayo sa naghatag ani as in kanang natouch gi kayo ko sa nahitabo gahapon na as in good Lord. Thank you so much Lord sa mga friend nga tinuuray nga naglove ka nako. Char lang. Di bitaw. Di bitaw ni ako. Actually kani siya gahapon nay nagpa-raffle. And then isa sa grupo na mo ang nakadaog si Alma nga Gisra yang puhunan din siya mo'y nahulbutan, siya mo'y nasweltihan. Syempre na siya sa ako kay ngano dili mo siya singer, dili siya bagay para sa iya. Ay, joke lang kita dayan. Actually, ako'y nagdalaan ni kay sorry, nagubo ko. Ako'y nagdalaan ni kay akong tistingan. Kay ganahan pud gigay ko ani, unsa ni tawag nila? Ito kun ambot basta mo na to, refrigerator. Ako siya tistingan, mo nang gipadala niya sa kuha. And then basin di ay kanang unsay tawag ani kanang panalanginan ang iyang pamilat ug iyang hunahuna nga basin di ay maluoy siya no nga iyan na lang ning ihatag sa kuha kay ako binagbit ani gahapon. Di bitaw sa ako ning friend ako lang gipadala pa char lang good. Pero basin lagi uy kanang mabunggo siya ba or mapakog siya yan na lang ning ihatag sa kuha no kay murag bas bagay ni sa kuha ba yan. So mo na to siya mo na to siya mga guys, mga kamamors. Share sa inyo nga bisan simple nga butang pero dako na kayo para sa kuha bitaw nga natay mga friend nga inana maghatag-hatag sa akong birthday. So actually nagpasalamat po ko sa akong Bisdak family here sa Hong Kong. Actually daghan kayo mi isa ra mi agency din apoy uban nga lahi agency pero kasagara usa ra mi agency mga Bisaya ra mi taga Davao Cagayan de Oro. So haya na dayon mi magka banding basta nay birthday celebration or nami mga laag inana mi dinhi. So inana na to guys. So i-stop na nako nga akong pag-vlog no char. So mo na to siya akong i-share sa inyo. And thank you so much ug sa oras nga inyong gigahin para kanako. Thank you guys and please subscribe to my YouTube channel ug sa akong page Pakno Jud. Thank you so much sa mga nagsuporta kanako.